Inay sa naandang mga buwak o chocolates nga bouquet, mga utanon, lamas ug ubang mga nagunang panginahanglan ang gihimong bouquet sa merkado sa Carbon. Tanaw nato ang pinalahi nga Valentine's bouquet pinaagi ni ining report. Bida sa gitawag nga mugna sa gugma sa mga negosyante sa Carbon ang ilang mga produkto sa kusina ug uban pa ang gihimo nilang bouquet. Sama nining VG bouquet with lamas and condiments. Suma pa sama sa kamahal sa presyo sa sibuyas ang gugma maong gibida gyud kini sa Valentine's bouquet. Matod sa mga namaligya nga mas maayo kun mao kini ang ihatag sa Valentine's Day kay inig kahuman og dawat, diretsoho na lang og luto og maoy kanon sa Valentine dinner. Dito na lang luto, sir. Gihatag. Dili malabay ba, di sayang. Gawa sa mga utanon, prutas, buwad, doon na pa'y dahon sa tabako, anapay mga gamit usab sa lawas, sama sa shower bouquet nga doon ay sulod ng mga shampoo, conditioner o uban pang mga pangpahumot. Shower bouquet for health and beauty na siya, sir. Samtang aduna usay mapalit nga rosas nga ginama sa sabon o soap roses. Matod sa tindira nga mamahimong gamiton pang sabon sa kaligo ang buwak. Ni ay mas praktikal ang money bouquet sa mga nagkinahanglan gyud og kwarta. Matod ni Jaworski Alipon, ang Public Affairs Head sa Cebu to World, nga gitumong kini aron mapakita sa mga nanginibuhi sa Carbon ang ilang gugma sa mga produkto nga gitanyag ngadto sa mga tao. Participation bitaw sa ato mga vendors diri sa Carbon Public Market. Usual naman good nga maghatag ta og mga buwak or bouquet of flowers every Valentine. So we thought of something new with a twist, no, ang atong gihimo karon nga mainganyo, no, ang atong mga vendors to be more creative. Dili kini contest kay baligya kini sa presyo nga maabot usab sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.